Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, kikanan sa Rangdakben sa Subo. Mayong gabi ka natong tanan. Ako si Ryan Mark. Kauban nato sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, mayong gabi sa tanan. O mayong gabi, di Ryan Yes! Mark. Kumusta na tang tanan karong si Manahuna? After the Miss Universe? Yes? Okay lang, tsari. Yung tanaw ka, ako lang kumutanaw. Oo nga, kita. Oy, nakita ra ko sa mga clips lang. Video Comments. clips ka na mo. Agis akong feedback. And mga daghan Sa kayo Facebook. nga reaction. Yeah. Murag wala makatuo ang Pilipinas. Oy, nga second runner-up. Third runner-up. Kung di ano ay. to, first Yes. runner-up, gito si Atty for me. Alili gid siya pang Kamaray na Miss jud for me Universe. si Kuan. Nakalisod sa ni pronounce na iyang country. Oy, si Ivory Coast. Oh, ang English version na lang. Whatever. Kuwapa man kay siya. Oy, Black Barbie jud kay siya. O niya, di kahibod niyan because she was second runner-up sa Miss World. In reverse lagi daw ko nito ang pagkadaog. Ingon Sayop ko sila. nito pagkabasa. Pero na may picture nga gipakita nga mo gito sakto gito nga result pero naay karaan ning resign nga judge nga niingon nga fake daw si Miss Mexico. Nga pareha og naong ni Miss Jinky. Jinky Pacquiao, yes. O pang Miss Universe level na day ang face. Okay, kuan Ni Miss siya ka Jinky. namanggoy chika. Namanggoy mga chika nga because imong tan-aw na in fairness kung imong tan-aw ang tubag, imong basahan sa tubag lang sa final question. Uy ka nang wala jud mo rag taphaw ra kay tubag sa winner Miss Mexico. Unsa di ay How will you actually use the wala gyud ko platform? mo tan-aw. Ano Unya. sa akong Facebook. Kuan lang yun ko, mag-agad ra gyud ko sa unsay gisulting sa mga tao kay balo ko nga ning react si Catriona Gray ningon siya wala na lang day bali Oh. ang question Ang and question, answer if you win portion. the title of Miss Universe tonight, how would you use this platform to empower young girls? Ang tubag Ang ni Miss, tubag. Miss Mexico, layo kaayo. As Miss Universe, I will say to them, believe in the power of your authenticity. Believe in yourself. Your dreams matter. Your heart matters. And never let anyone make you doubt about your worth. Because you're worth everything and you are powerful and your voice needs to be heard. Thank you. O, layo ra kaayos pangutana. Oy, Mura ang giben tubag. mo rice daan Oh. ang tubag wala pa ang pangutana no. Yes, si Miss Whatever is the si- question mo gini mong itubag. Mura gyud ana si ang Miss dating. Scott or Ivory Coast, ang tubag mo'y, for me, mo'y the best answer dyan ato nga pageant, most powerful. Well, as an ambassador and as Miss Universe, I would want to be the face of a representation of a new generation that mixes culture, that mixes modern and traditional. I want to be the face of a new era of women that are bold, that are leaders, that are unapologetic about who they are. If I'm Miss Universe, I want to be a role model for other young girls and let them know that you too can make it. Go in those rooms where you think you don't belong. Shine and make sure you assume your identity. And ang Miss Philippines. Raina, we, Raina. Yes, ang tubag ganong ningon ka nga pang first runner up ni siya. Kay, nasa yung mga... Dili gud siya pang First Miss runner up. Universe. For me ha, masukot sa mga kuan. I work with an organization, munay Tubag ni Ate I Isa. work with an organization called Alon Academy. We work with young people to provide them opportunities and make them realize that it doesn't matter what your life circumstance is. It doesn't define where you will go.
and I want to continue working with Allen Academy with a bigger platform like Miss Universe to pursue making sure that people who come from low-income backgrounds will be given the same opportunities as everyone else. Ang pangutana, empower young girls. Okay, so yeah, Ang pang first tubag is, runner-up level. yes, lagi siya. use it para mas mukuan pa iyang advocacy or kaning ilang alon kuan. So, But yeah, I think Miss it's a very candid nga tubag siguro. What first came to mind on her part siguro, dili siya kanang rehearsed nga answer. Oh, pero pag sud sa top 5 kay kani pang result naman ni final Q&A naman ni. Pag sud niya sa top 5 there was a question also. Mas nindot iyang tubag didto. Pero dili gihapon pang Miss U nga level. Wait, pwede Dili siya pang Miss winner Universe nga ito pero level. bright tuning Miss Miss Coast Ivory Ivory Coast. Coast, oh. Siya second runner-up sa batch lang Tracy Maureen Perez. Kano sa Miss Tracy 2022 siguro na nga Miss World. Pero asa Up. nagikan ang allegation pasangil nga murag giluto na daan cooking show daw Michelin star daw ni gihapon continuation Loto, ang because Miss ang U. chika attorney, kana si Miss Mexico is dato na siya dito sa kuan. Sa Mexico. Sa Mexico. Unya, kuan na, kanimang tag-iya, bagong tag-iya sa Miss Universe, Yes. taga Mexico. Kana Nga si ang Raul, negosyo, no? Si Raul. Ang negosyo kay Fuel and kanang mga inana, Prodo. Unya, murag, naidako nga kuan, murag, mopalit ang family ni Miss Mexico. Ang chika ni sa katong judge o sa ka-judge ha nga ni kuan dito sa HBO nga. Nakita sa Dubai ni Raul and then the anak of Raul dito sa Dubai 2 weeks before Miss Universe pageant in Thailand. Mo ko na yun nga tabangan auta kanang padago na nato sa Mexico kay nakoy dako nga project with the father of this like na milyonaryo. There's an investment Oh. involved mo ning allegation sa uban nga it's actually all about the money. And di po ni mo mawala sa muna-huna nga si Miss Thailand kay ang tag-iya sa Miss Universe karon is Thailand, Thai, no? So, ako sad, kanang muraog, kaduda-duda gyud gihapon, no? But how can you get out of such duda? Assuming nga, wala gyud na nimo gibuhat, wala gyud ka kanang pulling some strings, pero ning daog gyud ka, di man gyud mawala na nga duda kay Mexico, part owner, no? Sa kanang Miss Universe, same with kanang Thailand gihapon nga ang tag-iya si what's her name? Wala na, nihawa na. Nihawa na Iyahan na. mo nang iyahang gibaligya Si Kuan na ron, sinawat na ron ang nahimo gihapon executive controversial. executive president sa kato sa Thailand lang na Miss Universe pageant. So, Sila kadudahan ang yun, you cannot help but think na kuan yun ni, kanang murag giluto Giluto. yun ni. Pero unfair man sa siguro sa kandidata nga just because ang tag-iya sa franchise is actually imuhang nationality, no? Kung automatic na lang dudahan, pero gibase nato sa atong observation sa ilang performance o sa ilang mga tubag, kita ganahan magukay tagindot nga mga tubag wood. Interestingly, kana sa Mexico is a controversial man siya. Kaya ko na siya dumb ni Nawat pag-sashing. Nag-walk out ba na sila? Hasta ang katong reigning Miss Universe at that time, no? Nandito niya. Ako gikuan ko mas nindot iyang gipangyaw-yaw dito. Kung ano to sila, kanang closed door at to sila, no? Nag-sashing bao niya. Ingos, ni Ana si Nawat na, uy, attitude problem kuno kakuan ka na. Yun, problem mo Yes, ka Mexico. Mexico. Ay, kung di ba ka mo appeal sa mga activities nga, para man sa mga sponsor diri sa pageant in Thailand. Kanya naman sa Miss Mexico allegedly nga, dili ko mo tuon sa misulti kaya ang isugo ra sa mong national director akong pabinawon. Oh, which So nakasampaan siya. So nag-walk out sila and all that. Pag walk out, humana, justify na. Nara sa Miss Mexico na, yan ang statement ba after in siya. Kailangan ko siya motingog, uy, kay kung Miss Universe ka, inaana mo rin, empowerment ito iyaha. Kung lang, nindot yung tubag diri. Kung kato pala yung gitubag kato yung giyaw-yaw-yaw, mag-giaway siya nawat over this, right na siya, uy, no question. Kung kato empowerment yun to siya. Even with the attitude, Yeah. ang attitude is even Raina kaayo, no? Because About ang pangutanong ko na, empowerment. how will you use the platform to empower young siguro girls? kay niya makuan imbibe sa iyahang kaugalingon ng iyahang gihimo or mo na gyud to. Inko. Dito na lang gyud ko to. Kato yung yaw-yaw, nindot to kato yung yaw-yaw against Nawat.
Pero mo nag-away-away sila no nga, puro sa gyapon mga tag-iya. Pero just the same. Nakakaloka. Uy, pero yung kasi grabe ang controversy. Iwas sinawan siya. bitaw. Huwag ako ningon nga dam. Kung sa to yung word nga gawin siya, dili man dam. Na sila language barrier. Mexico, magod nga. Thailand. Dili sa mga English Dili gid speaking sila yun. mga English speaker. Ang mga maayo mo in English, hinawayon sa mga mag-in English. Ang kaning Pilipinas ra yun mo concern ka itas atong mga in English no nga maogi pinaka siguro nato na ang mga grammar Nazis. Pero at the end of the day, happy ramas atisa. So, ma-happy lang ta. Kaya Last na lang baya ron niya nga pageant. Ano mas atisa, nagako silang Jonas Gafford na video ba pag humanad dyan sa pageant, nagako silang kuan. Nagako silang Jonas Gafford kanang muna yung manager gyud no sa Aces and Queens sa una. Unya muna man ay murag executive president siguro sa Miss Universe Philippines ana. Basta nagako sila attorney touching kay to kailakon ko nagtanaw nagako sila no words. And then pag humalagakos ni-smile, tanaw si Atisa niya na siya ganun talaga. Oh, actually, dawat na niya. Oh, nadawat na niya. Iko, dawat mga Atisa din. Murag nga po, it's fate, it's like destiny nga. If you're destined to become the queen, then you'll become the At least queen. nasod siya sa top regardless 5. sa controversy. Oh, yes, Kaya kung wasa nasod sa top 5, iba siya to siyang maayo. And gideclare na niya last na lang ni nako, kahuman di siya masud sa top 5. So, okay na siya. And in fairness, higher by one level ang iyahang placement sa kang Beatrice Gomez. Si Beatrice man so far ang highest pagbali na jud kaning nag-separate na jud ang Miss Universe ba ilaha na yung pageant dilin sila attached sa Binibining Pilipinas in 2020 so good in 2020 with Rabia. Yeah. Si Beatrice Gomez sa Buwana nga na minyo na Bago lang, bagulang. na minyo. Mo'y highest placement ato kay fourth runner-up man siya in 2021. So, it's an improvement. In fairness. Nasud lang gihapon ta sa top So, 5. Sige, go. Anyway, nga rin ta sa Cebu, kay interesting kaayo, no? Dagan, kahit tayo nindot nga isgutanan karon. Si Byron Garcia, manghod ni former Governor Gwendolyn Garcia, ni sangat og reklamo batok ni Governor Gikihan Pam niya si Governor Pam tungod kay unauthorized use daw of a police uniform. Actually, nakatawa ko. Kay balo na mong gupong. Mga patches, ana. AI, obvious. Actually, pagawas ang nga picture daan, kay balo naman ta nga AI generated. It was projected that way. So, nagunaw na sa kung, asa-asang violation ani fake news. Wala man tayo fake news. Law against fake news pa sa pagkakaroon, no? And apparently, na-explain si Governor Pam nga kumusuloban na the picture was a gift from the Cebu Provincial Police Office. So, kung moingon lang walay authority, ang it came nag-gift from mo the police. Yes, ang mga police mo, oy, gukuro ni Byron, nganong si Pam. No, murag, narabay giingon si Pam nga, nagsugod na ang demolition job. So, ako naraman siguro. Pero ako nasabtan, Wa man ani siguro na muhunong. Di ako nasabtan, ani kanining another faction sa mga DDS. Again, sa Nagduda iya. naman sila ni Pam nga mutabok na siya to BBM's side because siya bigay appoint ni BBM as chairman of the RDC pa ni no? Regional Development Council. Bisag ni give up siya in favor ni Mayor Nestor Archival of Cebu City pero siya ang gipili ni BBM and then si Mayor Nestor Archival was gihimong regional chairman of the Peace and Order Council. So ko ang so faction sa iya mga supporters, pero supporters ba yun na sila in the first place? Supporters siguro na sila ni VP Sara, ni Tatay Diggs, pero di siguro gid sila supporter ni Pam. So they will criticize whatever she does. Ningo na mas Pam at gahapon ba to or pagka-Huwebes ba to? Ningo Pam nga bahala mo din ha kag election ika 2028 pa. Maning kamot ko unsay makayo sa mga Cebuano. Nakapakpak ko bisag wa ko Actually, ni nakakita ko sa mong comment. Ningon si kag maka-imagine ko nimo nga ning pakpak Very gyud ka good, ni Pam. Pam. Sagdi na kay layo pa makay-election gyud. O ang akong gusto ba na kanang dili mo sige away kalayo pa kay tong 2028 panarbaho sa mo dinhag maayo. Pakita ninyo nga wa mi na di mi magbasol nganong kamo mo inaaron dinha, kamo nakadaog sa 2025. Pero cheap kayo ang pag-file og kaso against Gov Pam over that picture, no? Kay murag everyone knows nga wa man siya musulob gyud actually. Kung mao gyud ang allegation nga Gimugaan pa musulob siya. siya, gimuan siya ang mga pulis pa gyud ang naghimo sa mao nga picture as a gift to her. So asa ang violation niya kay gimuan siya AI sa mga pulis. So, dapat ang mga pulis gud siguro no gidawat naman pud niya ang mao nga picture. Di siya actionable kung tan-aw nimo kay wa man gyud siya musulob kung ang allegation ba. Well,
Tanaw na to, mao na gyud ni, makaingon na jud ka nga murag at its low man siguro, ang lowest man siguro ni ang pag-file og kaso against sa iya in over this matter. Wala na gyud lain diha, Byron. Murag kuan man. Pangita siguro og lain siguro, pangita ko og bikil, pangita corruption, wa siguro gyud makit-ag allegation of corruption against GovPam. Yeah, wa pa kay murag siya pa may nangulikta. Ningon na baya gyud siya na agud siya resibo kuno sa corruption sa previous administration. Onya ato ning balikan kay Yes. napaninaghan king hisgutanan before gyud sa atong main topics karong gabi. Una, after this break. SAYRI! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI! Okay, nagbalik na po ni sus unsa na Sa dili ni katabo ka rin attorney, ikaw may kuan na kay abogado mo yan jud ka. Affected mo ani. Kabahin sa issue sa notaryo. Unsa ba tong issue nga Gutesa. ikiha ko no siya sa abogado. Mukiha na jud ang abogado because diba? Gigamit ang notaryo. Si Gutesa is the witness presented by Marcoleta. Senator Marcoleta. Senate. Kaninang padayon nga kuan about corruption, inquiry on corruption. O niya. It turned out nga forged ang Notaryo sa abogada si Espera. Kaya nga no, yun. Attorney Espera. O niya, initially, niingon na yun si Espera dayon nga, "Hoy, wala man ako ang kuan din na. Hindi na Ako siya, man." dili Oo. iya, ha. Eventually, unya, Ano siya po yung napilian kaha, no? siya ginahod butan. Unya, pagkauman, after a while, ni-deny na to. Unya, kay gikuan-kuan mas gigibe sila attack, gibash, may maayos si kuan nga, ano makakang Gutesa kay nawa na mas Maura ba Gutesa. kuno'y pinaka-credible nga witness ni Senator Marcoleta si Gutesa. Pero, Where is pagsugod pa Gutesa? lang, where is Gutesa? naman? Unya, the lawyer who said to be nga ning notarize, lingo, ay, dili na ako ni O, notaryo. di naman how. Diningon Ah. si Marcoleta o si Mike Defensor na practice pa na sa ubang mga abogado yun na kanang ilan ba mga secretary ang pakuha no na magi ka ng 24 hours hindi kagabi ka magpanotaryo na magi mo notaryo ana. Uy, ay saba, Marcoleta, uy. Ay, magsabaan na. Actually, dili na siya pwede. Karon. Di na pungot ang abogada si Kung ano ba Espera yun na, yung mukiha ko. subscribed and sworn to before me, yun na, no? So, while sa una, diri labi na sa Cebu City, no, na yung mga ingon-anak nga practices, nga gipanangkimutang mawala na karon. Conscious ba yapon mi ana mga abogado, no? Nga subscribed and sworn to Yes. before me. At least duldos tinuod, no, nga magkita yun. Naagid niya mo pirma magud na sa libro. Naay mga notaryo ha nga naay mga documents nga dili kinahanglan nga i-enter sa naman may notarial book. O nga kinahanglan mo pirma gyud didto ang nagpanotaryo namo po yung mga documents nga dili niya kana manggod kay very controversial. It's a statement, no, alleging something. I think kung ikaw ang monotaryo nya basahon gyud nimo it presupposes maganing kining himo, but we don't sometimes others would do it for us nya igo ra gyud mimo notaryo, no, so igo ra mimo tatak pero amo gyud puto lang basahon uy. So kung ningon ang abogado nga wala siya nakanotaryo ana, very important na document. Mutuo ko sa abogado nga tinuod nga wala gyud siya nakanotaryo, pero in effect man good murag giangko ni Marcoleta nga wala gyud ang abogado diha pag notaryo. Kung whoever that lawyer was, ila lang gipanotaryuhan sa sekretary. Kung mao na nya di gyud na siya mao ang procedure, magpanotaryo mo pangitang abogado kay parehaan ni karon idisuon sa abogado ang notaryo. Sa mahimo ninyo moingon ang kuan nga dili na tinuod.
questionable Wala pa sa inyong akong book. dokumento. Wala sa akong libro. Again, naray mga documents nga kinahanglan na masulod sa libro. Pero very important documents like this one, kinahanglan gid siguro nga i-enter no just to prove nga kanang notaryuhan gid siya tinuod So, sa kasuhan na abogado. attorney if ever magkasuhan na jud forgery. Yeah, actually it's forgery. Kanang ilang himo-himuang og kanang ikopya nila ang pirma sa abogado. Ila pong gidiin ang sekretary kung tinuod man ni no, pero tinuod law sa notaryo kinahanglan nga mo subscribe and sort to before me mo ato bangay gud mo ngadto sa abogado. Oo niya, so ang maapilaan na si Guteza and then si Marcoleta. Tanaw ni dapat na siya i-subject to Siya may investigation. The one Accomplice siya. who offered it is the one who benefited from it. So mura siyang appeal ana. Pero just the same i-investigate gihapon na unsay involvement ni Marcoleta kay siya baya gyud ang nangusog para ma-present ang mao nga dokumento. Si Gutesa pod no basin pog dili pod tinuod nga iya hatong pirma no gipirma-pirmahan lang no lain nga mga tao ang ning pirma for Gutesa, lain nga mga tao ang ning pirma for the lawyer. In that case wala gibili ang mao nga dokumento ug dili na dapat mo insister si Senator Marcoleta nga tinuod to ang iyahang ipang allege. But anyway, na-present man ni siya dito sa Senado, di ba? Iyahan nam nang giangkon niya ang dokumento. Just that, ang abogado, ningon lang yun, wa ko'y apila na, oy. Lahira na sa kang Aimee nga, kuan nga, niingos Aimee nga, adik na si BBM nga, wala may affidavit. Dili under oath. Una na rin question, nga rin na mo na tong topic, no? Yeah. Actually, maubali niya itong topic. Isa nis mga pasabog unta when the Iglesia ni Cristo held its murag supposedly 3-day nga grand rally. Transparency rally no nga they expected siguro mga tao nga ning appeal dito to send a message to President Bongbong Marcos nga murag kaya ka na mo papahawaon diha murag ingon ana no pero wa man day plano ang mga walay plano ang mga leaders sa Iglesia ni Cristo nga papahawaon through unconstitutional means si President Bongbong Marcos. So kato, what's the point of Senator Aimee Marcos saying in France sa mga taga-Iglesia ni Cristo, ako igsuon adik. Mura siya dili igsuon bitaw, murag sakto po tong giingon ni Sandro Marcos nga murag dili man na siya kinaiya sa Osaka igsuon no nga ingon anaon nimo ngano oy pero basta dag tinuod pod ang giingon ni Senator Aimee Marcos just because of politics no she would do that to President Bongbong Marcos basin dag nalamdagan kinahanglan niya isulti ang tinuod mo ni ang pangutana di arayan Akayan bang muka naog na sa pwesto 2022 pa ni nga allegation mo bitaw to di ba election 2022 nga ang sungog sa mga dila pinklawan kang BBM is ngiwi nga bangag ngiwi di ba kay inana man daw kuno na when you're on drugs you're cocaine muhiwi man jud kuno mo baba nya naa may daghang pictures si President Bongbong Marcos nga hiwi gud iyahang ba di man inyong gipadaog no 31 million mo kabuok ning ingon nga angay siya mahimong presidente despite sa giingon na sa mga pinklawan nga uy, adik na inyohang gi-endorse, no? Even Duterte blind said, item lang to yaha. Nga, nay kandidato nga kanang nag-cocaine. On drugs, no? Ironically, giangkon pod na ni Senator Aimee nga iyang gihangyo nga naslistahan niyang gihangyo si President Duterte then sa una nga dili ayaw sa mandili itukhan. So mao na rin kanang daghan kaayo nag-implication ng pag-ingon but then for the pinklawans pink there's nothing new kay balo naman mi ana nya karon nga suko mo o nya karon ganahan mo nga apil mi og panawagan og mo resign si President Bongbong Marcos na atong ganahan ipangutana sa ato ang mga viewers sa pagkakaroon ang ayan na bang mukanaog na si PBBM sa pwesto gumikan sa gisulti ni Senator Aimee Marcos nga adik iyahang manghod. Ngano man dili oy
Dili man siya katuhan because Di ka ganahan kang mapresidente si Kuan VP Sara. dili lang sa kumuan ha din ang dapita nga because ang mupuli si Sarah di mo focus lang yun na because ang kuan mi ko sa mga tao pag ingon ni Amy nga adik na ako igsuon ana for a long time already. Unya, mo nilang basis nga dapat mo kanaog na kay adik ang presidente. Dapat i-prove sa Istorya Ni raman Amy. na. Although, sige na tag-ingon ana, nga dik lagi na, no? Mao lagi na ang main allegation even ni President Digong sa una nga naay presidentiable nga nag-cocaine. Murag siya man gyud siguro ilain. But then, VP Sara endorsed PBBM. There was the unity at that time and daog na. Sa amo lagi nag-istorya mi murag di na ta Stoppel, the principle of Stoppel bang kay bahaw na ka nga mauna no gipresent na sa una nga mauna ang possible fact pwede ra gyud wala gibutaran atong higayon na but then gibutaran man so wala nay rason nga nung mo reklamo ka over that issue kay imo namang gibutaran nga damay nami di nami kaingon nga wa nami labot ana wa mining butar niya kay siya naman gyud ang presidente so mo apply ba ning principle of estoppel? Yeah, sa gamay nga pamaagi muraog moingon na nas BBM ano inyo kung gibutar sa una ra man ingong mga pingklawan ana. So dili na siya pasabog, dili na siya enough basis sa pagkakaroon kay grabe overwhelming pinakataas nga boto ever kuno sa usa ka presidente. So ang mga tao na nga, di ba kaya na mas Amy dapat mag follicle test. Hair follicle Hair test. follicle test. I-assume na nato nga tinuod na siya pero gibutaran gihapon siya 31 million nga Pilipino. Wala na no. Nahimo ra bang issue karon kay ningon ra ba si Sandro Marcos no nga magdili igsuon niya ning gawas na dayong istorya nga basig dili gyud tinuod nga igsuon kay naman din mga kuan ka char sa una si Imelda Marcos no. Pero ako nakabasahan sa Facebook Sideway. kang fiscal AJ, I think sa summer ko siya nga fiscal. Yan yung gidiscuss ang legal implication sa kang Amy Marcos lagi in siya wala maguna. Dili lagi under oath no. So kinahanglan nga there's burden of proof. Kinana mo sila nga dapat magpa-drug test na siya kung tinuod nga wa siya gitago, dili siya guilty, magpa-drug test na lang siya iyaha. So ang kuan fiscal agent to, can you compel the president to undergo a drug test? The answer is no, kuno, because the president is governed by the Constitution, dili sa 9165, which is mandatory. Also, dapat ang buhaton is si Amy jud mo provide og ebidensya. The burden of proof is on Amy. Himuon nga health issue ni Senator Amy kay the president should be compelled to Healthy. disclose sa iyahang kanang health condition. Pero magdili man maupay allegation no adik raman. Pero kung maingon siya health, kay kinahanglan mo na nimo ikuan ang, di ba kanang health, kinahanglan nimo i-disclose imong health gyud kung sakto pa ba para ma-determine kung okay pa ba ka nga mag-presidente. Pero mao lagi ilang giingon pero so kay far, adik naman kuno dili na daw okay nga mahimong presidente. But you have to show us asa dirang dapita. Asa siya napalpak? Lame duck yun na akuan gyud ni si President Bongbong ha kanang he is not like President Digong nga murag ever present makita na to kuno sige yaw-yaw sige pamalikas. President Bongbong actually is it feels like he's not there murag si Atty Claire ang atong presidente karon tigtubag no sa iya mga issue no si Atty Claire nga away-away yun sa tanan tungod sa iyahang mayo kay actually mura siya presidente sa pagkakaroon mo na giingon sa uban mo siya man siguro gabuot hasta sa tubag kinahanglan pag gihapon nga ipakita asang aspeto nga dili wala na siya naka-function as president because of his health. Mao na karon nga ganahan tag i-compel then make the necessary action. Wala pa na gihimog sworn statement ni Senator Amy against President Bongbong. Masin og mo file sila impeachment against President Bongbong Marcos, then they should be doing it na. Sige na, go. Tanaw na to unsay inyuhang ganahan ipakita nga ebidensya, di ba na mo balik sa 2022 at that time ilad-ilad ninyo ang tanang mga tao regarding sa status ni President Bongbong. Apil baya ka Senator Amy ha sa nangusog para mo daog ang imuhang igsuon karon ingnon minimo nga parisaynon tana
or wa man siya mo ingon gyud outrightly ingon ano iyara mo giingon adik na akong igsuon. Mao na giingon sa mga taga Pinks nga kay bawo na mi wa bitaw mibutar ana niya. Pero mo na siya lagi ang question good kung mag-impeachment sad, do you have the numbers? Kay dili gyud na mo kanaog si President Bongbong Marcos sa iyahang posisyon no unya over that nga niingon lagi ang iyahang ginang gunitan nga gipangsultian naman mo ana nga adik ko man mo motuo dili ra wala ra na okay ra na ninyo nga adik ko murag ginana ang implication sa ato ang boto kang President Bongbong Marcos sa 2022 moingon na lang gyud tag ato although ako mobutar niya kay siya naman gyud ato ang presidente so I'm speaking as part of the Filipino people nga ning boto niya no bisag wala ko ning butar actually no mao ni ron no sayop sa 31 million nga ning boto niya grabe ka overwhelming kintahay iyahang mandate mo na iyang gunit-gunitan nga no gud in town kay balo naman mo ana wa man na nako kanang giingon nga giingnog kanang adik ko murag ingon ana ba ay kubutuhi murag ingon ana no so kita na ninyo na consider na ninyo andiyat I still won so dili na rason tagi mi og mas nindot nga rason sa pagkakaron nga ma-articulate nato kay actually daghan no Malacanang is the epicenter of corruption when we talk about flood control. Murag everything will point back to him. Articulate more on that kuno no. Ipakita kuno na kung asa mo paingon kay while you are criticizing the left and the Pinks nga hilom kuno kay actually it's not true no. Pero atong dala ang discourse, ang discussion sa sakto nga basihanan dili chismis no kay kaning gihimo ni Senator Amy karon wa man gyud ni siya gihimo pa nga formal complaint against sa iyahang igsoon so we challenge ebidensya iyahang ebidensya ipakita without the kanilang challenge so it's all about kanang talking politics raman ni di siya maminaw ana challenge raman na bala mo din ha hangtod 2028 mo sige challenge na ako di ko maminaw ano yung challenge kay ang the president kaya siya kadungog naman sa mga nakaoyo niya kay mo ana man sa iyang mga supporters nga sa kang BBM ra ni gawas ang investigation against mga flood control projects mo gawas actually yes no so ato nang suportaan og tarong no ako silang duha mo resign. Silang duha para makapili tag sakto kay di man makaingon si VP Sara baya nga wa siya labot kay sila ba ang duha no daghan kita makita videos and package deal na silang duha so natay usa pa resign man silang duha resign. Actually mo na siya ang panawagan gyud no sa Pink resign all. Silang duha. Okay. Naman sa mo lagi akong giingon ba na og tanan nga giingon no katong naay prueba on the flood control. Akong giingon na dili man sagud nindot ang performance ni VP Sara. Kung nindot pa ta siya performance wala pa sad siya iyang mga separate issues like sa mga confidential funds unsa pa na din na sa iyang performance sa as DepEd Secretary or as Vice President. Dili kay ta mo expect sa Vice President kay wa man jud na siya spare tire man ano pero kung kumato sa DepEd di masagud siya nindot dito performance. So kay sa mag-presidente siya di man nindot yang wa man siya nabuhat dito sa DepEd. Corruption laden unya ga meltdown pag yun no atong iyahang pag-ingon nga lunay attempt sa iyahang kinabuhi pero dili po siya substantiated murag igo ra gyud siya nag-meltdown kadelikado aning naa kay presidente nga ingon ana klase ang pag-meltdown. So dili lang we cannot be secure. Sila na lang duha, magdungan na lang silang duha o resign kung ato ipanawagan si President Bongbong Marcos, then silang duha dapat. O kung silang duha, o kung dili na lang sa lagi paghuwat na lang mo ika 2028. Sige na, join na sa panawagan nga silang duha mo resign. Naman yung mga chika nga si Marcoleta ako ni himong angayan ko si Marcoleta ang Vice President ni VP Sara in 2028 unya ni ana sa ala si Amy. Wala na. Sorry, mag-away na po na sila. Nagkamot ba niya, gilaglag na mataw niya iyang igsuo dito sa rally nga. Na yung mga chika nga, mo ko din nakaingon nga, gihunong na sa INC lang rally because tulong to kaadlaw, di ba? Unya. Nahimong duha. Nahimo ng political ilang rally. Di ba, undangon ta na lang ni, kaya niarang INC na-achieve naman ang mong purpose nga mapagawas na mo dito. Nakapakita namin nga daghan kaayo, may kaya na mo people power, pero ang leadership di man ganahan. Pero gamay raman. Di abot sila og 650.
Oh, 700,000 dito sa Luneta ba to no? Oh, Kadaghan na nila? Monitor. Dili mo po kayo. Kung tan-aw ni mo no kanang kay bawra ka nga nagrally sila. Pero there's nothing there except the last day nga niingon lagi si Senator Amy giingnan niyang taga-INC murag gisagpa po niyang taga-INC no kay gi-endorse ba ang unit team sa INC. Unya iyahang giingon ba murag iyahang giingon nga ang inyong gibutaran pag 2022 adik. Kung dili to message to the whole Philippines, message to sa mga taga-INC kaya naman siya sa usa ka INC transparency rally murag sagpa putos mga taga-INC iyahang gibuhat. Nga inyong gibutaran sayop no. Nganong inyong gibutaran murag wa na siya moingon siguro ngano. Pero it's a declaration sa mga taga ngadto sa mga taga-INC nga adik gyud ang inyong nabutaran. Murag mao toy pinakaklaro didto. INC rally, transparency rally against corruption, ningadto si Senator Amy wag kay maghisgot siguro about corruption. Ningon ra gyud siya, adik inyong gibutaran pag 2022. Mao na no. So para nako kato wala man siya under oath pod. Dili pod angay just take it with a grain of salt. Tanaw na to mga taga-INC how are they taking it, no? Kanibutan ba ya? I-endorse ba ya pag 2022? Nakakaloka. Unya na yung mga reactions din ha. Yes, tanaw na to ang mga reactions gikan sa to ang mga to mga suki sa manig. Tanaw na to ha, tong tanaw na to ang mga reactions. Pati ni gawas nga warrant. Ay, ni ana ang kuan oy, gi-discuss ba sa Supreme Court ang treaty in town. How a treaty operates. Na dito sa kuan sa Facebook, sa kuan sa Supreme Court o sa Twitter or sa X. It's about the extradition. No? Extradition treaty. It's the extradition. It's between states ra gyud siya. Na siya. Klaro man actually dito no ano yung i-twist kasi nga ito is. Dili pa ba nang kuan kaya na may bagong memo ang Supreme Court about the extradition treaty pagka November 10 ana. Kung tan-awon pa lang nimo ang pinaka first pa lang nga paragraph dan states ang giingon. Dili ba na state ang ICC. Ari na ta sa to ang suki nga ang pangutana ang ngayon bang mukanaog na si PBBM sa pwesto gumikan sa gisulti ni Senator Amy Marcos nga adik iyang manghod ngano man ingon sa Belinda Bayad attorney. Di siya mukanaog kay kanang gisulti ni Amy pangdaot ra na niya kay duna siya ambisyon inggit na siya ni PBBM gusto sa iyahang grupong DDS nga pabagsakon si BBM para actually paresign nun gani no pabagsakon si BBM para sila maoy modumala og wa nay makapugong sa ilahang binuhatan nga labaw pang adik itsura pa lang ni Amy mura og nimbasa ni si Belinda sa gisulti ni First Lady kanang Liza Araneta Marcos no ni First Lady ni Lam nga murag ikaw man siguro adik murag ingon ana no fake day ito murag fake news. Fake news, ikaw ang fake. Muhang itsura. Comment Itsura na pa mo lang inyo fake. ha. Ayaw mo reply sa akong comment kay lahi tag opinion. Okay Kaya naman naman. mga away. Dili okay ra nang discourse no as long as you keep it to a level nga ay lang po nang low kayo nga discussion. Ingon si Marife Razalo Indrina. So kiningos Marife, da ako ning kauban sa Lourdes. No comment kang PBBM. Magampo lang nga malinaw na atong nasod di Barayan Marco. Magampo na lang gyud. Naa si sa man ni Eliezer. Sanay damit tundag dili na mosugot si Brigada Kapis Brigada. Dennis. Okay. Sure, nakay fan diri siya na nasaag mo siya diri siya apil mo ka diri. Dili kuno ka mosugot. Ingon si Ed Inolva, dili huwaton ninyo ang 2028 mo lagi huwaton na laging 2028 kay daog naman jud ka mo sige biya na sila panghambog nga madaog na jud kuno Sara napati mga nagawas nga mga memes nga naghuwat na kuno si VP Sara dito kay i-proclaim na kuno siya. Binuang na sad na kay bawsan siguro na si VP Sara nga it doesn't work that way kay gaagad pa gyud gihapon baya siya sa good sense ni President Bongbong Marcos. Dili lang sa kaniyong sa ubang mga supporter no kay maguna-una sa gyud sila sobraan kana bang ang inyong gisuportahan kay mao na lahinoy madaot ambot kay di man siguro sa ilang tanaw magkuno madaot sa ilang gibuhat
Tatay Diggs bitaw, sige pangumentaryo, sige pangaway dito sa ICC, o di ba di nakagawas karon. Muna sunod na itong pangutana, pero wala ni comment. Wala ning comment sa tuang sunod nga pangutana nga ngayon bang mo ipagawas no? Si Ada nga bang tugutan ang gipangayo nga interim release. Kay muhatag naman jud og kuan ang ICC na jud kay kato sa murag sa katong una niyang gideclare jurisdiction rato, and then niingon na in effect ang ICC no didto sa iyahang gipagawas nga desisyon mo no sa kuan to sa jurisdiction nga dili man murag fit ra man gihapon si President Duterte nga nara gihapon siya sa ICC murag in part murag nakaingon na sila daan nga dili makuha na nimo daan sa ilahang gipamahayag nga murag dili gyud nila mag-grant ang kanang request nga dunay interim release para kang President Duterte sa pagkakaron. Pero gilingaw-lingaw ra gyud daghan kining istorya karon murag pasabog yun di ang giingon nga adik si President Bongbong Marcos para makalimot sa daghan kay mga butang. Di na mag-grant. Pagka September 26 kay natoy decision ang kuan natoy kuan ang ICC nga murag ihikling lang sa padapli lang sa niya inig ka kuan na jud ipagawas sa jud sa ICC ang decision na gyud sa interim release. Oo. Pwede gyud na no daghan na nag mga gipang-file nga motion bisag ang uban pa nga mga detainee sa ICC kay it's actually one of the options nga pwede pangayoon, pero considering sa gravity and the evidence and the kani pagpangatake siguro apilo na lang na pagpangatake nga to sa ICC, the allegation nga kidnap na siya mura og ICC is not siguro inclined to grant such release. And kung padayon ang theory ni President Duterte nga gikidnap siya by the ICC kay mao man ang gi-question nga jurisdiction, then mura og dili siguro gyud angay kay sigurado na nga mo iskapo kay nag-question nagukadaan sa kanang jurisdiction kung sa kaangay nga gikuha ka from your country going to The Hague nga feeling ni President Duterte gikidnap. So kung pagawson siya sa ICC, mobalik pa ba kaha siya? Pero dili na siguro. ato lang iklaro kay narabad yung mga uban sang mga kanila lagi magbuot-buot lagi magbungda yung ilaha nga madaot talig ilang mga idol ang mahingon nga muulit ni ko nilang tatay bisa pag i-grant ang interim imposible kaayo nga ari na siya ipadadiri sa Pilipinas. It will not be an option kay the condition is kung i-grant siya interim release, it is in a country nga ni-agree nga maoy mo mukup-kup niya, but that country should be a member of the ICC. Karon di naman ta miyembro sa ICC, the biggest regret pud siguro ni President Duterte no nga wa man pud ay no na try ra man gyud gihapon sa ICC, di na noon siya makup-kup sa Pilipinas kay dili naman eligible ang Pilipinas nga mo keep niya during the interim release no. So di naka-assure ang Pilipinas nga di lagi na kanang mo padayon na lagi mo amo ra lagi nang itahan kung panahon na nga maghearing siya diha sa The Hague no. So dili gyud wala na ingon ana nga option kung ari sa Pilipinas. So it will never be, dili gyud nakaguhom si Tatay Diggs. So mo na din anya mag-atang pata kung sa man nga country o sa nga state ang mo dawat. Amo ni ron. Wala reveal, di ba? Wala pa kay mura og ang uban na to nahibaw-an balibad man ang nasa decision siguro. Tubag no. So siguro di ta kahibaw basig secret po na in the same way nga ang katong information unta sa warrant ni Bato de la Rosa would have been a secret. Yang ano guning si Ombudsman Rimulya iya maging gipanhabi. Mura man gyud early warning kang Senator Bato, friends gyud ni sila ba. So be thankful Senator Bato kang basura ba Supreme Court. Yes no, niingon na Supreme Court nga dili na mo amo i-deny ang imong pagpangayo nga ihatag ang warrant in the first place. Hearsay naman to. Ma-hearsay ram ko to nga. Ingon si ko anay ako yung warrant pero hindi man yung original ako murag third copy naman ni ana kay digital copy naman ni gipicture na ana. So mi ko lang Supreme Court mo decision mi ana nga wa man ay klaro nga ba jud na. Di man mi pwede mo decision base sa chismis no. Chismis everywhere. Og dili pod authority si
secretary si Ombudsman Rimulya nga gagunit gyud siya officially sa warrant of arrest mura og huy nganong giapil-apil mi ninyo gasamok-samok ra mo namo ningon Supreme Court kadaghan namong angay desisyonan Okay, sa usa sige pa ngayo ato apil-apilin mo ninyo ani i-compel si Rimulya to submit the copy of the warrant to the Supreme Court. unya di man siya ang kuan authority nga gagunit no how di siya can he be authority compelled to give it to the kuan unsa may ganahan ni Senator Bato nga magpadakop siya kung ihatag ang warrant of arrest kay bawo na siya nga naa na no basig iyahang plano tan-aw niya kung sakto ba ang pangalan sakto ang spelling sa pangalan ug moingon siya di na ako kaya akong pangalan mauni unya ang naa sa spelling mauna no pwede pod no pero nalakpan na siya di ko na isulti oy mao gani nga mahug nga paborto kang Senator Bato ang gihimo ni Ombudsman Rimulya nga naa siya yung warrant kay di mo ta na isulti para madakpan wala noon kanang he is in hiding ba karon si Senator Bato Di matawag hiding pero wala siya napakita na sa Senate. wala siya mo report silduhan gihapon bisag wala na mo report unfair lagi ni kita lagi kung di na ta manungas ato ang trabaho lagi minus lagi sa kuan ato ang sweldo para sa mga empleyado yanong empleyado unya si Senator Bato dili siya mo report ngadto sa Senado pero naghapon siya sweldo very unfair Patabang naman to siya daan di ba sa Senate na niingon ang Senado nga kung naara siya sa premises no dili nila i-turn over ang custody no he will be protected no sa Senado kung naa siya sa sulod pero in effect mura po siya piniriso sa Senado but I think personally wa siya salig sa maong pronouncement sa ato ang Senate President wa siya salig no nga dili siya i-turn over or iyan ang nauna-una nga I will be forever inside the Senate premises. Pasko kari ragapong ko. Nya mo abot na lang ang 2028. Di pa man day no. Ano sa ba mahuman ang term ni Senator Bato? 2019 man siya, di ba? Mahuman na siya. Mahuman na siya. So kung dili na siya senador inig 2028 after 2028. Turn over na siya. Yeah, what a boring life. Nara ka sa four walls sa Senate imong kinabuhi no. So he'd rather be in hiding. Naanarabay dagang nanggawas unsa kay naong ni Senator Bato. Karon kung doon na siya buhok, doon na siya biguti. Una sigurong baton siya. Dili lang kumuha na sa Senate daan kay kanang di ko ka-appeal sa Sinulog Festival ini ka January pa siya. Pero do you think hanaa si Senator Bato sa Cebu because when the warrant of arrest was released, naa siya reported pa di ay ni Ombudsman Rimulya. Naman to siya diri sa Cebu. Tuyok-tuyok man siya diri. So ang good lang yun basig na siya ni Father Shano. Sinara siya diri sa Cebu church. Okay. Gi-question ba yan ni Father Shano? Ubod ang warrant of arrest. Dagan ba kayo naglagot ni Juan kay ni ano ba story nga General Torre ba siya kung suguon ko na siya padakop ko ng bato mo dakop sa he will not hesitate no dagan kay nangasuko ni pulis pa man siya good pa man siya ni awa di ba pulis pa man siya actually kita tanan nga kanang relieve lang siya makakita dapat mo report ta kabahin sa asa ang whereabouts ni Senator Bato kay actually kung he violated local laws no kani international law man ni mangita pa ka og kanang siguro local nga equivalent no pero he is not charged under local law man pero normally kung kita kag fugitive justice you are duty bound to report kung na jud ma-confirm na jud na ma-confirm na jud ang warrant dili kita kahibaw pa ana no pero lahi og rules ang ICC no basin og maka-excuse ra ta nga ICC man na di man na Philippine laws so in contemplation sa Philippine laws wala na siya na violate dili ra na to i-turn over maubi na ang kanang abaruganan sa iyahang mga supporters no dapat mutago na siya dili na nga i-turn over sa ICC dapat i-question na siya but then para nako dapat atubangon na lang ni Senator Bato para mahuman na iyahang tago-tago aron magkuyog sila dito di ba niingon siya pero if ever this is siguro sa magkuyog og selda or room patakay baw kaya ang selda ba dito or preserve dito sa ICC kay mura bigay siya mga hotel room ninot ba po nila ang mga kwarto no di ba pareha diri nga kanang
magtapok mo sa usa ka kwarto daghan Murag kaayo usa may mo. sold sa ka-room siguro dito sa mga piniriso kay mga dignitary biya to dito mga state kuan biya to mga official biya to state mga dito. human rights violators tong mga naa didto alleged no. Di ka po siguro sa magkuyog, magkita lang siguro sa ikabuntag ka na magpainit bang. O basta kay Itag ba? sunshine. Bugnaw biya po dito. Vitamin D. Di na sila Ano, magkita dito. Mo siguro di ganahan mo ato Senator Bato kay wala assurance nga magkita ra pod sila or i-share sila. Pwede mo request mo ana siguro pwede mo request, pwede mi double check lang sa usa ka kwarto. Oh, pero imo nga dyan, attorney, may pa na lang dyan, iyan na lang ang atobangon. Para na ko angay atubangon and at the rate karon the camp of President Duterte is trying to delay all measures, trying to delay all the proceedings ambot unsay gusto ma-achieve kay feeling siguro nila ma-convict kay the sooner nga matry ang kaso, the sooner manggawas ang ebidensya. They don't want that discussed by the public, so the delay would be favorable for President Duterte para walay discussion siguro until 2028 siguro nga walay discussion until the next election period, ihilom etc. And sometimes so bad kay kugunahon basig nagpray ning uban nga mga supporters niya nga mamatay na siya no. Kami nga mga pabor sa mga family sa victims, we are praying actually nga di siya mamatay no. He should face justice. So, i-delay, dili makita dayon ang ebidensya para wala na discussion, mahilom-hilom na, while, dili na. Dapat karon na may sigutan ang kanang sakto ba ang war on drugs. Kay mao man ni ang kinuuyukan, mao man ni siya ang angay natong i-settle karon kay charged by siya crimes against humanity because of the war on drugs, and we have to be settled with that no under international standards kung tinuod ba gyud nga crimes against humanity to ilabay gyud ning barugan og daghag ning tuo nga sakto ang war on drugs no nga angay patayon ng mga addict without due process no, while kani silang President Duterte, silang Senator Bato would really invoke due process pero ang mga adik, wala na sila ang katungod sa pananaw ni President Duterte kay these are the dregs of the earth. Dili na angay. Karon sige ning just ingon nga due process ana, that's in the constitution, law of succession, dapat mo kanaog na si kuan and give chance to VP Sara to be the president because mo yun nasa constitution. Makatawa lang tawa minamina kang how na kay mo anang constitution sa una daghan kay nakamatay wa jud mo kailang constitution. Karon entitled so that the feeling of entitlement no nga kamo ra kintahay entitled to due process unya kani mga adik dili no nya daghan ba ani suspected ra ba ang mga adik, and they should have been given their chance in court to say dili na tinuod or allegation ra na, but they are deprived of such kanang katungod kay wala naman gi-execute naman and katupang the rest of the victims no sa kaning bloody war. Ako pa di Bato as former PNP chief and as a senator kay ngadto siya sa Hague, ngadto siya sa ICC siya. Namo ko koy warrant. Voluntarily surrender and let us discuss kung sakto ba gyud ni ang ato ang war against drugs. Mao gyud na dapat ang attitude. Wala ko namo ko koy warrant dak pa na lang ko ninyo. I'm here. Nana ko. Ikuyog na namingaw lagi si si Mare Hare Roque. Hey, yun sa Chowi na, naog na din na BBM kay si Sara na. Law of succession na sa iyahang drama. So kung ako ba si Bato, di ba kana para mahuman na lang jud lagi kay ana na biyang kuan ka ng ICC nga di mo pwede mo comment ana kay dili na maguna pwede ipang sulti nga na ba yung mga warrant ana. Secret ra lagi na siya. Pero para mahumanan ni ang tanan, mahumanan ang diskusyon, justify your acts dito sa ICC. Nganong dili siya crimes against humanity kay daghan ba yan ning tuo nga sakto to ang war on drugs no, daghan kay ning tuo. Di ka makatuong marilyoso kaayo send lang kag message nga mga God bless ka man okay ra din nila patayon ng mga adik kay mga adik man na no. Di ka ka-reconcile usahay, but then siguro na sila way of thinking things on how to justify the war on drugs nga bisag unsa nila karelyoso pasama ni father okay ra nga patayon basta mga addict, justify it sa ICC. Mura ra patug na nawagan sad nga kiniarap to siya in a way ilisa na niya to hunungon na nato daghan pa kay missing.
murag other words, no, other way of saying, pero karong November 30 dunay Yes, ang Catholic. yes, no, panawagan against corruption lang gihapon na adiri sa Cebu, and then Luneta Part 2 dito sa November 30 Mo dito ni klaro basta sa National Catholic ni klaro Kauluhan. wa jud makasaka nga mga politiko. And mao na, it is called for by the Catholic Church and many other groups. Unya, unsay giingon? Walay politikuhay. Basta inaana. Walay appeal mga politiko, which is actually sakto na, no? And let's talk about the issue. Let's talk about corruption. Let's talk about transparency. Let's talk about kung all the way to Malacanang issue sa corruption, then let's talk about that too, no? Atong hisgutan na. Okay, speaking of rally, si former mayor, dismissed mayor, kung saan na Mayor Mike Rama ba ni appeal sa indignation rally, oy, ang gabi, calling for the resignation of BBM. Resign BBM. Oh, nagtukod silang ilahan na pong koalisyon sa mga Subuanon, no? Para sa pagpa-resign kang President Bongbong Marcos. While ang actually daghang mga kanang grupo karon nga anti-corruption, no, nga nangatukod na agitulain na grupo, no, kaning gitawag nga kasuko, no, nga coalition gihapon against corruption diri sa Subo, mura gi-launch atong Thursday or Wednesday. Doon na po yung mga grupo nga nanawagan ni President Bongbong Marcos nga mo resign. Masa si kay basis anang ilahan na sang resign tungod sa giingong Aimee. Mao na siya nga adip niya nabay moral ascendancy. In fairness parehas ra na si Mayor Rama was alleged by President Duterte at that time to be on drugs. Ingon po si President Duterte nga kani si President Bongbong is maumao nga parallels ba? O kung mao na iyahang himuong basihanan, muli kaayo katuhuan, no? Murag ay mayra mo mo mapilog tukhang. Sumuna na din ha atong pangatangan pero mo lagi na kung kaila kung idol man siya ni bato may pamanawagan mo din ang adto na lang sa Hague bato. Di lagi kay kuha kay ipliti mag-among time para makadto siya ka to clear your name. It should be a good call nga angay masettle na kung tinuod ba nga crimes against humanity ang war against drugs, war on drugs ni President Duterte dapat masettle na. Kaya sa Philippine courts baya no mahog ba nag-voluntary surrender o niya kahibaw ka ba dakpunon jud ka niya mo ngadto jud kasi mo kaugalingon dito sa police station dakpa ko kay ko'y warrant pero dili man sa dinana ang ICC kalahit man sa na sila no. Diri sa Pilipinas kung mo voluntary surrender ka pwede pa mo ubos-ubos ang imong sentensya, no, kay murabag wa nimo gilisod-lisod ang gobyerno wala ka gasto wala nagkapoy-kapoy kay ikaw jud ngadto dito sa imong cell pero sa ICC lahi murag lahi gid sila og pamaagi didto, no, kay actually doon na nay kaso, doon na nay warrant pero mao tong i-confirm pa confirmation of charges pa pero dili puti pasabot nga walay basihanan. Lahi lang gyud sila og proseso murag dakpon una dayon atong tan-awon kung sakto ba ning gipangkiha against sa imuha. Grabe ang due process dito. Sag-ahon jud maayo. O kung nanawagan ka gustisya, at least naadihang imong ipanawagan gustisya, wala gay hearing nga wala diha. So katong mga pamilya actually relieved nga naana dito and they feel a little bit safe. Even ang mga witnesses against President Duterte nga nangandam na dito sa ICC feel a little bit safer nga naa siya sulod sa ICC detention. So this is very interesting. Onya napati si Saudi ko na gawsan sa warrant. Naana po 17 others. Grabe ka paspas. Actually mo gani mo ingon kita murag wa ba ka ni railroad ang problema man gud aning i-railroad man gud kay sakto ba kuha ng inyoha mga ebidensya nga gipangbutang diha, no, basin og at the end of the year, the end of the day ma-dismiss gihapon na mga akwit gihapon kay inyong gidali-dali og file, although daghan na gyud ang nanawagan nga nganong murag nauna pa man hinuon na nagprotesta kaysa mga gipang-allege. So, response siguro ni sa kanang panawagan nga dapat na anay mapriso. Pero dapat quality gihapon ang pag-file sa kaso. Katawar ba kong boying kanya anam sus boying na
before December 15, gos, kunong warrant against Jinggoy, kinsa pa to yung mga kuyog. Kung ano yung mag-announce man dyan ang boy. Pag-announce man sa Jinggoy, gano'n sa magawas ang warrant. Uy, may mo siya panglaga na mo dito kay magawas ng warrant. Mahug lagi sa man atong ombudsman sige magpang-warning oy manggawas mangikyas na noon basig giyahag ni mga friends. Mo Ay mo kasuko ni ombudsman. Para dili mabasa kung unsay next move. Anyway, wala tayong panahon sa move forward na ta. But before we go to this, say thank you sa Palace Bishop Alberto Uy, ni Nanay Diana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua, Si Dave, si Brian, si Inday, si Robert ug si Ferdy of course. ano na may mga erase din ha sa acknowledgement. Wala tayong panahon, magkita na balik sunod sa Badupungo din si paborito kasaw matag pani hapon. SAYRI! Usa ka pagtuo